Please don't see how benefits or views or opinions expressed during this program. Maayong buntag mga suking tigpaminaw. Salamat sa Dios. Medyo maayo ang atong panahon karon. Although na ay ginahisgot-hisgutan nga mainit daw kuno kining atong panahon karon. Wala pa gyud ta masayod kay changing man guni atong kapanahonan. But there is a possibility nga mo init kuno kini. Apan ay mga kondisyones nga ingon pa sa mga nagatuon sa atong kinayahan. Kung na ay mga kondisyones nga mahitabo para makakontribute sa kainit, diya mismo na gina kung sa kwan pa ang kinayahan nagaluto-luto ana diya sa atong Pacific region, sa atong Pacific Ocean. Diya na may baluan kung mo padayon ba ning kainit sa atong kapanahunan. Miagi na tong perteng tugnawa dito doon sa US karon kainit na pod, no? Karon nga buntag naga-series magyud ta og pagtuon may tungod sa mga pagtulon-an ni Kristo Jesus nga iyang gitudlo dito sa iyang mga disciples. Apan karon nga buntag ato usa hisgutan o talakayon kining panghitabo sa kalibutan nga kagubot nga naapektuhan ang atong gasolina o krudo o of course o taas ang atong mga basic nga panghinanglanon, mutaas ang presyo tungod sa pagtransport aning mga butang sama sa kalanon. Gani ang among basic nga bugas sa balay mais man gyud, apan wala nay mais nga mapalit, no? Mga pila na ni kaadlaw. So okay, lantaw na to kung unsa ang giingon sa atong Ginoong Hesus may tungod anay mga butanga mga 2,000 years ago na katuig ang milabay. Ako nagapanghinaot nga naandam na ta sa pagpaminaw kung unsa ang giingon sa pulong sa Dios sa mga ngilngig nga mga panghitabo karon. Wala tay Facebook Live, apan ako kini gina-record ang atong sibya kay ato ra ni i-upload later on sa atong YouTube channel. Kining magahatag kanato og kasiguruhan sa pagkatinuod sa pulong sa Dios. Kini mga panghitabo karon. Then makasalig kita nga kung unsa ang saad sa Dios iyang tumanon. Hagit usab kini kanato nga kung unsa ang sugo sa Dios kanato ato kining tumanon tungod kini mao ang paggiya sa Dios kanato. O ginaot usab nga magapaduol kini kanato sa kang Ginoong Hesus. Apan sa dili pa ta magapadayon, magaampo una kita. Ginoong Dios, nagaduol kami sa imong presensya. Ikaw magahatag og maayong pagpaminaw sa mga tigpaminaw nga dili maisturbo. Ikaw mo ay magahawan sa kahanginan. Ginagamit aning radyo natin bayawan aron mapaabot kining sibya, kining pagtulunan nga atong ginahisgutan din sa radyo ngadto sa mga layong dapit, sa mga kabukiran, mga tao nga adunay radyo, sa mga kapatagan, bisan pa sa mga naga-standby o tingali sa sulod sa panimalay, si mama o si kung kinsa man ang tigluto nagapadayon pagpaminaw sa
mga pagtulunan nga atong pagahisgutan dinhi sa radyo natin bayawan. So panalangin ni kining istasyonan sa radyo uban sa mga naga-manage niini. O ginaot nga magapadayon kini og sibya sa mga butang nga makahatag og giya sa tanan nga mga nagapaminaw. Kung ugaling mahimong babag ang among mga dili maayong binuhatan, pasayloa kami. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, kini mao among pag-ampo. Amen. Now, kini atong buhaton karon murag silbi update kini no sa mga panghitabo sa atong palibot nga may kalabutan sa mga propesiya sa atong Ginoong Hesus 2000 years ago nasulat o karon mas klaro na gyud nga kadtong sinulat sa mga apostoles, sinulat sa mga propeta, klaro na gyud nga nagakapanghitabo sa atong kapanahonan karon. As of March 28, 2026, karon nga mga sinimana, roughly ingon pa sa Google nga akong na search, mga 40 hangtod 50 ka mga bulkano ang kanunay nagabuto, nagapakita sa iyang intermittent nga activity, walay hunong sulod na sa 3 ka bulan or more. Mga suking tigpaminaw, halos kini nga mga volcano naa sa gitawag nato nga Pacific Ring of Fire. O kita sa Pilipinas nasulod diha. Unsa man ang Pacific Ring of Fire? Dagat Pasifiko. Diha ginaluto ang mga bagyo kung unsa magaling nga mga bugnaw sa hangin, kainit sa hangin, mag-combine. Diha mo sulod dayon ang kalihukan sa atong kahangin nga mogawas ang bagyo. Apan diha usab ni ana kanang gitawag nga Pacific Ring of Fire gikan diri sa Japan dito sa taas, sa North Pole, paingon dito sa moagi sa Pilipinas, paingon sa Indonesia, ngadto sa Australia, mga suking tigpaminaw, and then going paingon dito sa South America, paingon sa North America, sa side sa California, balik dito sa taas kanang tibuok nga Pasifiko nga puno sa dagat, sa ocean, sa mga kilid ni ana na mga volcano. O niya diha kanunay mogawas ang mga klase-klase sa mga linog. And ang kanlaon mga suking tigpaminaw, murag kaupat nagbuto karon nga semana kung wala ako masayong. Nagpadayon ang giyera sa Amerika o Israel batok sa Iran. Sukad nga naay Iron Dome sa Israel. Ingon pa nila 90-92% sa mga missiles gikan sa kaaway, either sa duol o sa layo, mapunggan. Kung naay usa ka gatos ka mga missiles ang mosulod, 92 ni ana ma-counter sa Israel. Apan karon nakaimbento ang Iran og cluster bombs, cluster missile. Nga dito pa lamang sa taas sa kahanginan mabungkag ang dakong missile o mogawas ang daghang gagmay nga mga missiles. So daghan pod ang motopa og maigo yun ang Tel Aviv, mga suking paminaw, commercial capital sa Israel sa pagkakaroon na igo yun pila ka beses. So naay pipila ka mga lugar nga maigo gyud kay dili mapunggan. Kay dito pa lamang sa taas kanang dakong missile pwedeng dako gyud dinoon. Lawas sa missile murag kadakoon sa atong series bus. Nya pila ka buok ni ana muto pa kay mabungkag man na dito sa taas. Tawag nila cluster bombs, no?
So daghan ang nasamdan, ginatos usab, daghang mga building nagkabungkag. Atong nahibaluan nga kining pagtarget sa Israel ngadto sa Iran, mga military equipment, mga military installations ang ilang gitarget aron nga dili na kabalos ang Iran. Apan kabalo pud mo tago ang Iran sa ilang mga armas. Apan kining Iran kung magpadala sa ilang mga missiles, ang civilian ang maigo. Tungod sa gira, kay na ay mga oil refineries, mga dagkong oil refineries sa kalibutan dito man dapita. Ang uban na nga igo na manggani, nagmahal ang gasolina o krudo. O naapektuhan gyud ang atong mga palaliton. Walay bugas mais sa atong mga tindahan diri sa Bayawan karon. Sa giingon na nako kaniya, kay walay biyahe ang mga barko nga gikan sa nagkalaing-laing mga lugar nga mo karga aning atong kalanon nga mais paingon dinhi sa Bayawan. Gi-announce kagabi akong nadungog sa cellphone, gipost, walay fast craft mo biyahe sa Cebu paingon sa Negros Oriental nga diha mudungka sa Sibulan. Apektuhan gyud ta mga suking tigpaminaw. Magpaabot kita nga naay moabot nga gutom tungod na ay mga pagkaon gikan sa laing lugar nga dili na mobiyahe paingon diri sa ato tungod sa kamahal sa pagbiyahe. Atong mga utanon, ang uban ni ana gikan pa sa kanlaon. Pila na ka ang mahimong presyo ana? Kay ang gasolina halo nagduble naman ang presyo. Kani adto makapalit ka og tag 59, 57, karon gatos na kapin. Mga suking tigpaminaw. Ang presyo sa krudo, mas mahal pa ang krudo kaysa gasolina. Nipalit kita og sakyanan nga krudo sa karaang panahon kay barato ang krudo ikumpara sa gasolina. Apan nabali ang atong sitwasyon karon. Mas mahal ang krudo kaysa gasolina. Ato lang taon ang basihanan ani no kay kini gitagna naman ning daan sa pulong sa Dios nga mga pangitabo. Ato kining mabasa nga gisulti kini sa atong Ginoong Hesus mismo. Matthew chapter 24 sugdan nato sa verse 3. Og mao ni ang giingon. Og sa milingkod siya, kining siya mao ang atong Ginoong Hesus, sa bukid sa mga olivo, miduol kaniya sa hilit ang iyang mga tinunan nga nagaingon, isulti ka namo anos kining mga butanga mahitabo ug unsa ang ilhanan sa imong pag-anhi ug sa katapusan sa kalibutan. Verse 4, og sa mitubag si Jesus nag-ingon kanila, magmatngon kamo nga dili kamo pagpasalaagon ni bisan kinsa, kay daghan ang muanhi sa akong ngalan sa pagingon, ako mao ang Kristo, og magapasalaag sa kadaghanan. Mga suking tigpaminaw, naabay nagpaka-Kristo din sa Pilipinas? Naa, mga igsoon. Midalagan pagka-senador. Apa na pilde, naa sa prisuhan karon. Kining tawhana nag-ingon nga siya ang appointed son of God. Dili lang kini sa Pilipinas, sa ubang lugar na usab laing nagapaka-Kristo sa iyang kaugalingon. Unsa iyang buhaton kining nagapaka-Kristo, gisulti kini ni San Pablo na ay
na ay grabe gyud ani kanang gitawag natong Antikristo. So si San Pablo nagsulti ani. 2 Thessalonians, sulat ni San Pablo dito sa lugar sa Thessalonica, mga Kristohanon dito, chapter 2 verse 3. Nagaingon, dili kamo magpalimbong ni bisan kinsa sa bisan unsa nga paagi. Kay dili mahatabo kung dili moabot pag-una ang pagkahulog gikan sa pagtuo. O ikapadayag ang tawo sa sala, ang anak sa pagkawala. Kining tawo sa sala o anak sa pagkawala mao ang Antikristo. Mugawas kini sa katapusan nga mga panahon, mga suking tigpaminaw. Apan dili pa daw ingon ni San Pablo mahatabo. Muuna usa ang pagkahulog gikan sa pagtuo. Daghan mo biya sa pagtuo kang Kristo Jesus. Unya mugawas kining tawo sa sala nga gitawag anak sa pagkawala. Verse 4. Unsa yang buhaton? Ingon diri, siya nga nagabatok o nagatuboy sa iyang kaugalingon, batok sa tanan nga ginganlan Dios kon ginasimba sa pagkaagi nga magalingkod siya sa templo sa Dios nga magapasundayag sa iyang kaugalingon ingon nga Dios. Suking tigpaminaw, kining paggawas aning tawhana nga mao ang Antikristo dinhi sa kalibutan, magsugod dayon ang iyang pagpangilad dinhi sa kalibutan ug mosulay siya nga magpakamanluluwas sa kalibutan. Mosulay siya og hatag kalinaw dinhi sa kalibutan, kay perting gubutan ang manggod ning kalibutan karon. Mo try siya og restore sa kalinaw sa kalibutan. Kining kagubot sa kalibutan karon iyang tinguhaan nga mapulihan sa kalinaw. Og siya magpaka-Kristo. Dili ba na ay ni sulay-sulay ani? Paglinog dinhi sa atong dapit, iya kunong gipaundang ang linog. Daghan pud siya na uwat. May nalamang, well, may kasaypanan gyud po tingali naa sa prisuhan. Apan sa pagkakaroon mga igsoon, naagyod gubot nga may tabo. Matthew chapter 24 verse 5. Balik na sa Matthew. Ingon pa sa atong Ginoong Hesus, kay daghan ang muanhi sa ako ngalan sa pag-ingon, ako mao si Kristo, o magapasalaag sa kadaghanan. Verse 6. Og makadungog kamo og mga gubat og mga dinungog-dungog sa mga gubat. Magpantay nga dili kamo mga lisang, kay kinahanglan nga manghitabo kining tanan mga butanga. Apan dili pa mao ang katapusan. Kay magatindog ang nasod batok sa nasod, og ang gingharian batok sa gingharian, og moabot ang mga gutom, og mga kamatay, og mga linog sa mga nagkalailaing mga dapit. Apan kining tanan mga butanga sinugdan sa mga kasakit. So kini mga panghitabo karon di ay sa atong palibot mga igsoon, suking tigpaminaw, sinugdanan pa lang di ay ni sa mga kasakit. Dili pa maabot ang katapusan. Ang problema mga suking tigpaminaw, mahitabo ang tanan nga mga kasakit apan ang mga tao tungod magpalayo sila sa Dios, mugrabe ang korupsyon. Kay mo man ginaatong na eksperyensyahan karon. Tungod kay ang mga leaders nato wala kasubay sa pagtulunan sa pulong sa Dios.
na ay gitawag ni San Pablo nga moabot pag-una ang pagkahulog gikan sa pagtuo. Ang kahulugan ani mahulog gikan sa pagtuo, dili na sila motuo sa Dios, kundi wala na sila magtagad sa Dios, sa mga pagtulunan nga Dios nun, sa pulong sa Dios. Wala na nila tagda. Ang atong mga leaders wala gatagad sa Dios, wala magtagad sa pulong sa Dios. Na mismo sa atong constitution ang pagtuo sa Dios. Mayong mata, we the sovereign Filipino people imploring the aid of the Almighty God. Mao man na ang unang linya sa preamble sa atong constitution. Apan wala kana nila ginatagad. Sa Biblia, gitawag kining usa ka leader nga antikristo nga magpangulo nga mini nga mapintas nga mananap. So kining antikristo, ang iyang description, mapintas nga mananap. Apan kining atong mga leaders, mananap gyud pod. Ginatawag gani nga buaya. Mga suking tigpaminaw, sa dili pa mo balik ang Ginoong mao kini ang mga mahitabo. Maadto ta sa Matthew chapter 24 verse 14. Og igawali kining maayong balita sa gingharian sa tibuok nga kalibutan aron sa pagmatuod sa tanang mga nasod ug unya magaabot ang katapusan. Nagingon ang atong Ginoong Hesus sa dili pa moabot ang katapusan na ay mga kagubot-gubot, apan paralel niya na igawali usab ang maayong balita. Kaya ang saad sa Dios nga muanhi siya. Apan ang problema, mga suking tigpaminaw, kay walay manuo sa maayong balita. Grabe na ang pagpangwali sa maayong balita. Ako ning hisgutan kining na hitabo mismo sa Pope, no? Sa Rome. Na siya gitudlo sa pulong gikan sa pulong sa Dios. May tungod sa sistema sa pagtuo. Pandaghan gihapon ang sakop niya nga dili mismo motuo niya. Ayon na mga suking tigpaminaw. So karon ang higayon, mga suking tigpaminaw, nga atong sundon si Ginoong Hesus. Atong isalig kaniya ang atong kinabuhi og mahimo siya nga atong manluluwas, atong agalon. Magapadayon ang kagubot pinagi sa mga gubat. And by the way, kini nga gubat, dili na siya ingon nga ang description man gud sa nasulat diri is nation against nation, apan more of ethnic wars, kining ideological wars ang reason behind. Relihiyon, tinuuhan, communist versus capitalist, religion versus religion. Ingon ana mga suking tigpaminaw, ideological war. Ang term nga gigamit diha is ethnic wars. So mag-away kining Palestinian versus Israel, mga Hezbollah. Apan kining Palestinians nga gitawag versus Israel, ang ga-control ani Hamas. Kung dito na po ka sa Lebanon, ang naka-control Hezbollah. Kung dito na po ka sa Yemen, lain na po nga grupo. Kung muadto na po ka sa Iran, dili gyud ang tibok Iranian konforme aning gubat-gubat nga kapangitabo sa ila, apan ang mga naga-control sa Iran IRGC, mga ayatollah. Kaya ang Iran originally Persians sila. So ethnic wars.
Baling gubuta po sa Iran mga suking tigpaminaw. Atong basahon ang Matthew chapter 24 verse 21. Kay unya moabot ang dako nga kagul-anan nga wala pay ingon sukad sa sinugdan sa kalibutan hangtod karon, o nga dili na gayod mahatabo. Verse 22, gawas nga pagpahamubon kadtong mga adlaw wala gyud untay unod nga maluwas apan tungod sa mga pinili pagahamubon kadtong mga adlaw. Now, wala ko ka klaro mga igsuon kung asa dapit nga kagulanan o kagubot sa kalibutan ang gustong pahamubon lamang sa Dios. Basi kining ato. Basi grabe ang mahitabuan ni. Kay kani adto 92% daw mapunggan sa Israel nga mga missiles nga mosulod sa ilang lugar apan karon 70% na lamang gaanam-anam kini kamubo. Moabot gyud ang panahon nga sa ako lang kay naa magyud na sa Biblia mapildi ang Israel. Libutan kini sa mga kaaway ang Israel. Apan ingon pa sa Dios yang sa atong Ginoong Hesus pa gapahamubon kadtong mga adlaw kay walay mga bilin kanato. Basig dali ra ning gubot ni. Matthew chapter 24 verse 6. Og makadungog kamo og balikan nato ha. Ang gibasa nato kaniya. Og makadungog kamo og mga gubat og mga dinungog-dungog sa mga gubat. Magbantay nga dili kamo mga lisang kay kinahanglan nga manghitabo kining tanan mga butanga apan dili pa mao ang katapusan. Kay magatindog ang nasod batok sa nasod ug ang gingharian batok sa gingharian ug moabot ang mga gutom ug mga kamatay ug mga linog sa mga nagkalain-laing mga dapit. Apan kining tanan mga butanga sinugdanan sa mga kasakit. Mo makaagi gyud ta og daghang mga kasakit mga igsuon. So king tigpaminaw panahon na nga magtuon kita sa pulong sa Dios. Aron na dili kita magpanik sa mga panghitabo. Tungod na sayod na kita nga mahitabo kini nga mga butang. Gani kung masinati nato kining mga panghitabo, para sa ako malingaw pa ko. Tungod sa pagkatinuod matuman gyud ang atong gipaabot nga Mesiyas nga walay lain kundi si Ginoong Hesus. Gisulting daan kaniadto dugay na og nahimong tinuod gyud sa atong kapanahunan karon. Makaingon ta tinuod gyud ay ang pulong sa Dios. Og mahimo nga mosalig ka sa pulong sa Dios. Tungod kay ang gisulti tinuod. Ang panghitabo sa Israel mga suking tigpaminaw mao ang atong orasan sa atong mga gipaabot. Kung ang Jerusalem libutan na sa mga kaaway, mangandam na ta. Kaya nga naman, ato mabasahan sa Luke chapter 21 verse 20 ang sulti sa atong Ginoong Hesus. Apan kung makita ninyo ang Jerusalem, special maguning nga siyudad ng Jerusalem. Apan kung makita ninyo ang Jerusalem nga malikusan sa mga kasundaluhan, masabot ninyo nga haduol na ang iyang pagkalaglag. So king tigpaminaw kining gisulat ni Saint Luke nga giingon ni Kristo Jesus, mahitabo gyud ni. Kay nagsugod naman lisod ang Israel pagpanagang.
anang mga missiles. Atong isulti dinhi ang nga sikreto ra gatabang ang China sa Iran. Naggama kuno ang China, nakita nako sa YouTube. Naggama kuno ang China mga fake nga mga dagkong armas sama sa tangke de gera, mga barko, no? Nga fake. Nga kung natawan nimo sa layo, murag tunay gyud. Apan guma. Dagkong armas. So, posible nga ang gipamumbahan sa US o sa Israel mga fake kadto. Dako kayong gasto, minilyon. Apan gamaan ra ka og linibo-libo nga mga hulagway sa armas. Bisan sa satellite, mubutang sila og mga picture sa armas nga naa sa runway dito sa Iran. Kabantay ko, only to find out nga picture naman dito gidrawing nya dito sa satellite, makita nimo dito nga murag tinuod yun. Mo nay bombahan. Alkanse is gasto. Kaysa paglantaw kabulo ka sa mga balita sa news, pildi kayo ang Iran sa bombahanay, no? Murag advance kayo ang iya sa US nga mga armas. Apan wala ta kay balo. Mahurot ang kwarta sa Israel ug US aning sistema. Mga suking tikpaminaw, ako kini si Brother Joel, dapig gyud ko sa Israel. Kay mao sila ang pinili sa Dios nga nasod og mga katawan. Apan moabot ang panahon nga maalakansi og tingali mapildi ang Israel, kay maura kini ang pamaagi nga ilang mailhan ang tinuod nga manluluwas nga mao ang Ginoong Hesus. Kay wala man nila gituuhan nga atong Ginoong Hesus, sila man ang hinungdan usab nga gilansang si Ginoong Hesus sa krus. Tungod sa pagkakaron ako usbon, wala pa sila nagatuo nga si Kristo Jesus ang tunay nila nga manluluwas or Mesiyas. So moabot ang panahon nga makaagi sila og kagulaanan o kasakit aron ilang pangitaon ang tunay nga Mesiyas. Ug mao na ang rason nganong mubalik si Ginoong Hesus. Ikaw, suking tigpaminaw, ako ikaw gihagit nga imong ibutang ang imong pagtuo kang Ginoong Hesus. Mangandam na kita sa iyang pagbalik. Hinaot nga kini atong Sibya karong nga buntag naka-challenge, nakahagit kanato sa pagpangita una sa kamatuoran sa pulong sa Dios, sa pag-apply niini nga kamatuoran sa atong kinabuhi, sa pagtuo kang Ginoong Hesus, sa pagsunod kaniya sa iyang mga sugo kanato. Unta mahimo kitang tanan nga mga sumusunod ni Kristo Jesus. Dili lang siya manluluwas, kundi siya mao ang atong hari o Ginoo sa atong kinabuhi. Dili lang kita kutob. Hinaot nga ang Ginoo magapanalangin kaninyo o magapanalangin sa atong syudad sa Bayawan. Mga